Pinahigya ako ni Lord. Mga tanga! Wala na kayo, wala eh. Palpak. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Oh, ho, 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 ho. Oy, shoutout tayo sa mga kuha, shoutout tayo sa mga Jaden fan din, no? Ano na? Asa na sila? Ano na nangyari? Ha? Napano sila kanta ka lang, Kon? So to naniniwala na ako sa forever. Nagmula nang makilala kita. Pag sure, makilala si mong kunot. So what's up sa inyo mga kalapok, no? Story atang mga trending day karon, no? Ang trending karon kay Kuan sa Twitter is si Nadine Lustre o si James Reid. Sa una kay mag-trending na sila kay usa ginilang name gid magsumpera ba Jaden. Pero karon nag number 1 ug number 2 na sila gibuwag na ilang pangalan. Unya dili lang sa Twitter, nasa sa Facebook, Instagram, usa pa na YouTube. Tanan grabe nagfiesta ang mga tao dito eh. Isi-comment sila mga opinions or mga feedback or reactions sa nitabo sa ilang duha. Nagkadaghan ng mga bashers. Di na mawa ang mga bashers, no? Nya daghan kay mga memes nang ipanghimo, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, tanang website. Unsa pa na nasin yung una-una. Grabe kayo ang mga comment sa mga tao. Grabe! Mga memes kayo lang ipang buhat. Lala ko nakitaan sa Facebook. Ano yung story dito? Napulaan na si James Reid kang Nadine kay nalustrid na. Unya, atula ko na siya kang freshman kay fresh pa. Lul. Unya nabigilain pag yun. Si Julia og si Joshua is nagbuwag na. Si James Reid og si Nadine nagbuwag na sad. Unya, duha na lang gid ang couple nga sikat kay karon nga nagpabilin gyapon silang love sa usagos. Oh, sikat nila lang, cut nila lang og ang liskin sa amot lang. Sa mga fans ana, di ta magsalita nang tapos kasi showbiz na sila. Mga artista na. Layo ra kita nila. May tama ka! This is only my own opinion lang naman. So overall, wala tayo labot silang life dito kung silang decision silang sila. So ilaha lang to pasagdaan nato sila kay wa tay labot nila. Alright, fast forward ta na ko diri karon sa Bugoy City, no, dire sa Chicken Republic Unlimited. Nangaon mi diri libre basta libre kaon. Nya ako yun ako si Jigo nami diri sa Bugo kay naay purpose among pag-anhi. Continuation sa akong intro ganiha katong inyo nakita nga clips. Then yes, nami mga pangutanon ng mga estudyante sa katong mga issue karon, trending nga issue karon ha. So dila ta magdugay. Arat na. Kana mga mawawon nga vlogger mutago man diri sa kon, mawawon. Hey, what's up sa inyo? Nay kani diri sa Bugo. Awkward ay. Ay, namin dito karon sa plaza na karon niya. Kaya before ko ma-interview glain, unahon ko sila interview para kibaw sa ko silang reaction ba kung unsay reaction nila ano nagbuwag si James Reid ug si Nadine. Ikaw pre, unsay reaction nimo nga nagbuwag silang James Reid ug si Nadine Lustre? Mao rin ni ay kanang Okay. Simple ra kay reaction si Jigo. Arita sila habi. Kamo. English niya? What can you say about the split decision of James Reid? Nadine Lustre. Oh, unsay mas storya nimo, madam? I don't care. I don't care. Yes. Ikaw? Yeah. Oo. Kaluod. Ay, nakoy nakita nga interview na mo karon so. First time na ko nibaton sa public ha. oh, sila may una. Sila may una kay first. Masamang ko niya day. Okay ra. Ay mo kahadlok. Narami pangutana na day. Naglok sila sa kuwaway. Dili man mi manglugos. Kumakakita ano eh. Kuya, kami na lang kuya. Di mi ana. Agoy, maritis. Ano yung mawitana? Narami pangutana day. Ha? Yeah, agoy, kisana. Oh, ikaw sa una, ikaw sa una. Ha? Accepted na siya. Oh, pwede ra. Narami na pangutana kay trending man karon ang pagbuwag ni Ako pangutana is unsay imong opinion or reaction sa ila pagbuwag karon ba? Nilak na siya. Isum gamay ba kay Actually, kaya I didn't want
English. My God, English! Ari bay, kaning hilang siya bay, ari. Wala ko niya. Ano, magkamera yun. Okay na lagi. Kanya, I really don't want to believe that James cheated on. But if it's true, I will not paano dito nila? I will not curse, but rather love Nadine more. Kay Nadine man dyan change a lot para ka James ka. Para ka James na sa iyang mga kuha ni James kanang ganahan niya para ka Nadine. Sinya din kayo willing kayong isa para ma-better version gani siya para lang mapasatisfy ang kanang standards ni James. Wow. English bay. Salamat kaya, salamat. Tanawa na ni sa YouTube na mo. Isa din yung Oplok TV ha. Oplok TV. Subscribe mo guys. Subscribe na sa. Thank you. Uy, English bay? English! English bay. Wakit split. My God! Oh my God! You must join! Consider! Very happy. Grabe bay, wako ka mo buwan na to. Grabe English kay siyang bayan na good. So, shout out ato niya. Salamat kay siya una interview. So, mangita mo miglain. Kayo game ninyo, arat na. Yes, sir! Tips din no sa mga na mag-vlog o public no. Dapat kung vlogger ka, dapat di ka mauwaw. Di ta mabalaka kung sa mga storya sa mga tao, kung sa gilibak na ta nila. Mind your own business. Vlogger tayo eh. Parang neneng din kanyang katawan. Maestro ko na siya rin. Teacher, sir na. He's not maestro, he's maestra. Ow! Nari may panguntahan na rin, sir, ka na. Ang sa'yo mong... George! Anong pinakain mo sa kanya, George? Ig-agaw dyan mo. Ikaagaw ginita, George. Kanang, ang sa'yo mo reaction, sir, or opinion sa pagbuwag nilang dyan ni James Reid o ni Nadine Lustre? Actually no, wala jud ko'y idea na nailang pagbuwag kay wala jud ko'y. Ako'y pakialam man nailang buwag-buwag nga. Kuha lang gid no kay nagisabay lang gid siya sa ako. Buwag sila, kabuangan sa ko. Ay! Ako sa plaza, nag-date sa yahang ko yun. Kana siyang adlaw mo sa na nag-voice sila si James Reid so isabay sa ako ang kasakit. Ay, Jim. Moto, drama kay si sir. Pero thank you, gyapon, sir. Dili ko ganahan ni James Reid kay marag gamit niya si Nadine pag magitay mo yung mga Sure. O, yahan sa itong opinion, no? Yeah. Kailangan mo tag opinion, di ba? sad. Sad? Gano'n man? Kinagbuwag man sila. Kuya ay, sayang kay lang Dugay pa sila. Solid fan, dito nila. Yeah. Wow. Kuya, sulit. Sige, thank you. Dili ko fans ni Nadine og ni James Reid pero sayang jud kay sila. Kay murag bagay kay sila ba? 5 years na di ba? 5 years. Sayang ang kuhan memories. Memories bring back you. Char. Siyempre, nasad. Nasadsad ayon. Na-depress kay murasag ako sa inabuwagan. Wow! In real life? In real life? Wow! Nakailaksad ko. Char. Thank you. Pagkaibaw na ko nga nabuwag sila ya. Nasad ko. Kanang na feel ako ang sadness kay tugay na po sila in a relationship. Fan sa kanila. Ha? Fan sa kanila. Dili kayo. Kay sayang kay lang relationship. Tugay na ba kayo? Wala mo kay boss silang reason nga nag-vlog sila pero basta nga na-shock sad ko kay nilang nagkauyab niya nag-vlog na sa gato ako okay ba sa rason nga nag-vlog sila ako reaction yun ano yan shock ra ko Chakra ka. Sige, thank you. Wa. KY forever. Mayra. What's up, my man? Bixman na naman, pre! What's up, my man?
Na may pangutana boss. Updated man juga sa social media gid. Unsa may reaction niyo boss sa pagbuwag ni James Reid og ni Nadine Lustre? Muna. Ibuwagan si... Ibuwagan si Nadine kay na-lustrate naman. Ato siyang isa kay fresh pa man. Ay dula. Shout out kay Sheena Rose Mendez no nga naabot na tami diri sa Sir MC pero ning dagan siya maron hadlok siya sa mga boss. Yan na klase ko sila natus tumoy tumoy. Klase daw sila. So sunod na lang ko no. So makita-kita lang sunod. Padone mi pauli kay mission success. Dagan mig na interview karon nga mga students diri sa Bugo City. Salamat sa din ninyo sa libre pod sa ganiha. Sa ulitin na sa ikaw lagi George, lagi si kuwag nila George kay na wow, ano kakaon? Sikat tagal sila si Kuyog sa mga. Wow! Tungod na mo. Vlogger tayo eh. Ayo ka maglakaw na sila. Daghan na Kato maling nasa 150. Kato maling nasa ko ano sa Uplok TV. Char. Sikat na sila do. Sana all. Sorry ka. Oy niya fast forward ta. Na namin din karon sa balay day niya. Mao to ang mga gipang interview na mga ganiya kung sa ilang mga reaction. Nga nung nagbuwag silang James Reid og Nadine Lustre. Kaya sa dili pala ko human nun din ako last interview kay wala man siya ganiya sa mong vlog kay good student man ni siya. Nag-eskwela man kuno na siya taro. Karon na siya karon last atong interview Saved by the Bell. Si Jorge. Nya nabi to nangita si mga George. Si Kon Bixban. Dol Bixban. Namuntahan na sila si Rasin. Oh, katong kalimot yung sa pangano sa ngano kay ila ko di Bixman. Nya napag yun nangita nimo sa pag yun. Maestro niya makit-aran nimo sa una ni nga una mga clips nangita mo. Tuoge siya nga mura lagi ni si George. Nya ako medyo gitudlo. Ha pag sure. Igato remi di mi presok nong. Sige, ikaw ang last na mo. Wala babayan kita ko. Bakit? Bayad ra. So, man yung pangutana George. Sa tanan na magipangutana ganiya, parehas ra sa imong pangutana sa mga karon. Unsa man imong reaction or opinion nimo sa imong mga storya pagbuwag nila James Reid ug ni Nadine? First of all, gid. Pag una, wadyo ko nito, okay. Una, issue ra biya to. Nya, mo to pag kanang murag nakita ko official kay sa kuanyod sa kanang TWBA. Sakto ba na? Oh, nya, kanang kuan. Tito woman. Kuya Bunda. Paano man siya kanang pag-una kay, sakto bito, nakatawa ko itong mga memes bito. Wala na sa forever, ulul. Nya, anong... Kamuregi ghost yung kanta. Tinuod sa siguro ng pinagtagpo, pero di tinadhana. Feel ako ininungdan niya nung nagbuwag sila. Ano ba? Ano naman? Sige, mag-chat si James ako. Mura to. Grabe sa reaction mo tayo pinaka-high kayo nga reaction. Labuan ni mga pre. Ano na pre ha? Labuan ni mo speechless. So mo to, last nga mong interview mo na lang gito. Ayot nga nalingaw mo sa mong vlog and enjoy. And sa katawala na muna interview, comment na lang kung unsa inyo mga reaction or unsa inyo mga hinanakit nga nung nagbuwag silang James Reid ug si Nadine Lustre, no? Pinabixman pa kay na Lustre na kuno si Nadine. So dira na lang ko to, bayot nalingaw mo, balik-balik. See you on our next vlog and don't forget to support Cebu Northside Vloggers. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Uplok TV. Ayaw kalimot sa diay. Og shout out kang Edison day nga na-meet na mo ganiha lang gyud, ganihang hapon katong gi-interview na mo. Vloggers na sa Bugo, bag-o na member sa Cebu Northside Vloggers. Shout out ni mo idol. Salamat sa pagpa-picture. Picture. Salamat sa pagduol na mo kay imo jud ning giduol no. Nga nag-vlog mi dito, nya nangutana ka sa among channel. Kakuan Sheena Mendez. Run. Dagan man hadlok man sa mo haggard gimmick now. Oy, di na lang gid ko tawag kay wala na tay time. Good night sa inyo tanan. Good morning, good afternoon. See you on our next vlog. Chicken Pox. Peace.